Giaresto sa kapulisan ang usa ka lalaki nga nasayrang namakak og report sa kapulisan nga na-hold up daw siya. Sumala sa lalaki, nahimo niya kini kay nahurot daw ang kwarta nga dili iya sa pagpatad sa small town lottery. Ani report ni John D. Esteban. Ganong nabuhat mo ito? Ano ba mga pulis may tulong dire para lang Nakatilaw og kasaba ning lalaki kang Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios, ang Chief of Police sa Island Garden City of Samar PNP sa Davao del Norte, kumanasayrang namakak sa pag-report sa kapulisan. Sumala sa lalaki, gitulis kuno siya sa armadong lalaki pasado alas 9 sa buntag along Miyerkules, April 23 sa Lawig, Barangay San Agustin. Rason nga milusad og drugnet operation ang kapulisan nga miresulta sa pagkatanggong sa mga motorista. Apan sa pag-imbestiga, nasayran nga pausab-usab ang istorya ni ini, maong nagduda na ang kapulisan. Prangka naman siya na pagsulti na tinuod. And later on, inamin niya na nga siya paselo sa amo sa kapulisan na tinuod ang iyang report. Pailan ko naman siya kaso. Wala pa'y pahayag ang lalaki apan sumala sa saysay ni ini sa kapulisan, iyang giangkon nga iyahang gipatad sa Small Town Lottery o STL ang 10,000 pesos nga pangbayad unta sa kuryente nga gihatag kaniya sa iyahang asawa. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao pahayag ang iyahang asawa. Tungod sa maong hinimuan, nabalhog na hinuon siya sa prisuhan. Mag-backup. You can't outsmart a policeman. Yung mga policeman, mga ano yan sila, sana yung mga imbestiga malalaman. And sa tanan na pag-bakak na ito, nanay karampatan na penalties. Desidido ang kapulisan nga pasakahan og kasong paglapas sa Presidential Decree 90 o declaring unlawful rumor, mongering, and spreading false information ang maong lalaki. John D. Esteban, 1 Mindanao.